So mayong adlaw day kaninyong tanan diha mga kabus. Karong adlaw uban ni ko sa akong agenda kay maligo mi adto sa Bukana. Kay mauman daw ni ang pinakasikat nga liguanan sa una pa. So dihang dapita nagpakuha rata sa atong usa ka higala kay lagi wa man tay kaw galingong motor kay wala man tay kwarta. Ug sa mga nangutana kung asa ning Bukana nahimutang so diri ra ni sa Barangay Tapilon, Daan Bantayan, Cebu. Ug sa mga nangutana kung kinsa atong kauban so way lain ang pinaka mga gahi o pinakakusgan nga atong mga classmate pag senior high school. Dihang dapita padung pata sa balay sa atong duha ka classmate kay lagi taga diri ra sila duol sa Bukana. Grabe diring lugara kay may baw-an yun nimo nga high tide na kay grabing dagata kay nanagka na sa mga kabalayan diri Ug sa wa magdugay nakit-an ra gyud nato sila diri nga nagpaabot na pud sa amoa. Ug wa magdugay nakaandam na ta diha ug mopadong nami adto sa Bukana. Ug dirang dapita duol-duol nami diri pero usa ka makaabot sa Bukana mag-agi pa jud ka og menteryo dira Pero grabe man day diri pagkahadlo ka may gani ila nang gibutangan og karatula. Ug dihang dapita lipay na kayo ta nga naabot na jud ta diri sa Bukana. Ug grabe akong nakita dira perti man day pagkaninduta ug grabe pa katinaw sa dagat diri sa Bukana. Pero di jud ni mawala ang kapyutanan sa mga bata nga mao ang number 1 pod makalingaw sa ilaha. Tungod sa kanindot sa feelings mo kapyut atong PCA maong nag-inilugay na sila kung kinsay makauna. So kay nakapahuway naman taog mga 10 minutes diri maong sugdan na nato ug langoy-langoy diring dapita. Aray ko, wa ko ga-expect nga sa akong pag-dive dira perti man di ang mabawa maong may pagkaigo sa akong dughan dira Nya kay wa man ta natagbaw so ni saka na pud ta og kahoy para magpakitang gilas, mulayat ta para malingaw ta diring dapita. Aray ko, another sakit naman sa hawak ug sa buko-buko. Ug after mga 3 hours nga pagpangaligo mga boss, nakadesisyon nami nga mamauli kay perti panglayo amo Grabe og experience namo adto mga boss, perti jud namong lingawa. Maong kamo basin ganahan mo mga ligo adtong dapita, samot na karong umaabot nga San Juan, welcome ra kaayo mo adto. Ug walay entrance, libre kaayo.